sa kaawit. I'm afraid to fly, and I don't know why. I'm jealous of the people who are not. Kumusta ka na yung tanan? Ingon man sa mga artista nga makahatag o kinabuhi nining akong suwat tampo. Nining nabantog na kaayon tulumanon, handumanan sa usa ka awit. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog ko sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Fallen. They let me fall, and now I'm You'd think by now I'd learn. Play with fire, you get burned. But fire can be oh so warm. That's why I return myself. Only got me to blame. Help me, I'm falling, falling. Catch me if you can. Maybe this time I'll have it all. Maybe I'll make it after all. Maybe this time I won't fall. When I fall, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mao kining usa ka babay nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mimi. Ay, salamat. Bakasyon na gyud. Makapahuway na kita. Sem break naman. Mao gyud. Og samtang ni apata sa ato, alang sa sem break, maglingaw-lingaw ta. Correct! Pundo ko na to tong barkada. Mas maayo pa siguro mag-swimming ta. Game! Timing kayo kay nauli sad si Steven. Si Steven nga crush ni Mimi? Hoy, makrush ka karon. Sa una ra to ha? Kay delete na di ay karon. Dili na no. Sa una ra to no. Dili na karon. Ha? Friends ra as in friend ra gyud. Dili di mahimong friend ang atong crush. Uy, Uy, nag-blush ang atong friend. Uy, mahimo ba? Kung dili mo gusto nga maglagot ko ninyo, ayaw na ko ninyong sungugan ni Steven. Pwede? Ingon kay mo apa si Steven. Wa pa man siya din sa beach nga nagkasabutan sa barkada nga pundok. Muani pa ba kasi ano? Ay, dili na tingali. Kapit naman mo kilong-kilong. Uy, Oh, ano naman ka mahumol sa dagat? Feeling serena ka diha, ha? Nga, nagyaka sa bus? Steven, ni aday ka? Nalangay lagi ko. Yaka ko, ha? Tupad ko nimo. Magtapas ka, uy. Magkahugaw ka. Siyempre naman, niyagot tas dagat. Natural lang nga magkahugaw. Grabe ha. Kandahong pangmapawa, Giaway ko sa kong uyab, sa dayan akong pauli din sa Minglanilla. Dili lang tayo siya masugot nga mo pauli ko din sa Simbrik. Gusto siya nga atur gihapon ko sa syudad. Sorry ha. Mapag na ito pa nagkita. May open din ko nimo. Paminaw na ko sa tanan natong mga barkada. Ikaw mo'y seryoso nga akong ikasulti. Ang atong ubang mga barkada, mga bugal-bugalon man. Pwede ra ba? Sige. Kung noon sa'yo gusto mo, ipahungaw na ako. Aron maluag-luag ng imong dughan. Maka-open up ka na ako. Nakasway na ka nga
ma-in love? Oh, naunsa man ko eh. Dili ko magkatuog. Si Steven ang masuod kanunay sa akong una-una. Ang iyang pag-open up na ako sa iyang problema sa iyang uyab dito sa syudad. Sa kapag-open namang pagkita og balik, ni-open up dayon siya na ako. Ingon na lang kini anak kadako ang iyang trust na ako. Nalipay ko nga ingon sa naguol ko sa maong kamatuoran. Ay, dili ni makatarunganon. Ako rin nagbuang sa akong kaugalingon. Ako lang. Asa naman sa mo sa imong mga barkada, ha? Mamutong ko no sa ilang buboy, ma. Imbes malipay ko nga ting bakasyon na makatabang-tabang ka din sa bay, nagsigi ka naman lang nuglaglaag. Di ka naman mapuyo din sa bay. Ma, sim break na mo. Hatagi sa din taong kog chance, uy. Total, kunting klase. Di ka man sa makamahay na ako. Din sa lister ba ako? Ahay ni mo. O, sige na lang, lakaw. Ayaw palabdi og tugay, ha? Nisalig pa ako ni mo. Ayaw in town o siki ang akong pagsalig, Mimi. Ma, makatapos lagi ko sa akong pagtuon. Dili pa ko musuda ng uyab-uyab. Unya na akon, makagraduate na ko sa college. Ay, nagkasugod yun taon ko sa misa. Mapauli na ko. Simbara pa yay akong palangit ni Mama. Hi. Oh, Steven? Ikaw? Misimba sabday ka? Pare sa tag-oras nga intambungan? Nakita ko kamo si Steven nga nagkuyog. Ay, nagkadungan di emi gitambungan og misa, Ma. Mao nga iya na lang sa kong gihato din sa bahay. Unsa man? Nanguyab siya nimo? Wa, uy! Wa siya manguyab na ako, mauy. Ang labot pa, may uyab man na siya. Taga-syudad kihapon. Oh, mao ba? Kung kana hinuon si Steven ang manguyab nimo, kumpurme ko kay buotan man sa nang bata. Ma, managigala lang mi. Sa panaghigala magsugod ang gugma. Tingalig adto na paingon. Abi ko pagdili ka pa musugot nga mag-uyab-uyab na ko. Nabati mo nang akong gisulti kung si Steven man ugaling, manguyab nimo. Dili ko masuko. Malipay pa ko. Unsay hubog? Di kay hubog lang. Hubog jud kayo. Kinga naman. Anong naghubog man pag-ayo si Stephen? Napukin hearted kay gibuwagan ko no siyang uyab. Unsa? Ay, amo bitaw na siyang gibadlo nga. Dili magpalabi og tungab, nagsigi man. Nakatuog naman ni uy. Tabangi ko ninyo, be. Ako na lang isuod sa kwarto. Ano na lang na ako siya patulgon sa amo. Di ko na lang siya papulion. Na, mas bay pa. Sige, magtinabangay ta sa pag-agak ini niya. Kita ndo, boy. May moagak niya. Og ikaw, Carol, may abli sa pultahan sa kwarto ni Boboy. Oo, sige. Hinay lang, boy. Hinay lang. Ato lang siyang ipahiluna sa imong katre. Sige. Uy, Ay, ala. Babe, I love you. I love you. patay. Gisultian ko ni Carol og ni Boboy nga kalit ko no tikang gilayog. Giga ko sugyag kan kagabi isang habil.
Sorry kayo ha. Huwag ito na ako tuyo ah. Hubog manggug ko. Sorry kayo. Ayaw na lang to isgot eh. Nakasabot ko. Nasyaksad ko. O ako makalihok. Nauwa mang gani ko. Puangan ako eh. Nahubog man di ko pag-ayo. Wala ko'y kalibutan sa kong gibuhat. Sorry gi kaayo. Kung nasayod ka palang, ninalipay ko sa nahitabo, Stephanie. Kung mahimo, kadiktahan ko palang ang imong kasing-kasing. Kung mausap lang ang imong huna-huna, niyara ko. Andam sa pagmahal ni mo. Mimi? Nahilom lagi ka? Nasuko ka ba nako? Nasuko? Uwa, oy! Nga nung masuko man ko. Sagi kaingon ko na nakasabot ko. Mao nga ay nalagkapala ka mahitungod sa nahitabo. Salamat, Mimi. Tinuod ka gid nga higala. Tamis bagnabil si Steven? Huy, nausa ka? Tamis bagnabil si Steven. Kisa akong tanaw na itong higayon na. Nakoy, mansad ka. Hoy, nakasabot ko, no? Bisag di pa ka mo sulti. Gagusto ka ni Steven, no? Si Steven ang nagbarog. Yung sa doon na siya kipaabot. Mutipas lang ko agianan, aron dili may magkatagat. Mimi! Mi! Kadit lang. Kuwat ako. Ngano imo naman kong gilikayan? Nasuko gid ka na ako. Tungod ba sa nahitabo? Tungod kay mao ni angay. Dili ko masugot. Karon na hinoon? Unsay karon na hinuon? Karon na hinoon nga. Gagibati kong espesyal kaalang ako. Imo na hinukuli kayan. Nahuna-huna ko lang nga mairasag nga gibuwagan ko sa kong uyab. Aro ba kahimo na ko sa pagpanguyab ni mo? Unsa? Tingali please ko rakay ko. Alang ni mo. Tungod din akong gibuhat. Pero mao ka ni tinuod. Hatagi lang kong higayon. Nagdamgo ba ko? Tinuod pa rin akong nabati. Kamatuoran ang imong debate. Mamisita ko nimo sa inyo karong gabi eh. Haba? Formal ko mangulitaw nimo sa inyo. Musugot ka ba? Steven. Don't know why I'm jealous of the people who are not afraid to die. It's just that I recall. Mura ko gipayaw ni atong higayuna. Gumikan sa akong nabati ni Steven nga mangulitaw siya nako. Tuod man, wa na ko siya dugay-dugaya. Ako siyang gisugot. Wa man say pagsupak ang akong ginikanan niya. Managsamang dili supak ang masignamo ka ginikanan. Gihimo na mong inspirasyon ang usag-usa ka namo sa among pagtuon. Dini na lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagani ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Mimi nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagkalahan, Fallen. And now I'm falling fast again. Why? Ang mga kaagi kibata na duha sa Radyo ni Mera Luna Tumulak, magubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga hikala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag